Mga kapamalandong, kumusta? Kinang inyong kapamalandong, Brother Alex Lim. Aniano sab para sa paghatag sa ato ang pamalandong karon. Niadtong 2017, nakasakay kog usa ka taxi didto sa China nga grabe kayo magpadagan ang katong maong driver. O para nako sa tibok na kong kinabuhi, first time ko naka-experience nga adto ka paras nga driver magpadagan sa taxi. Pasabot ang naigsoon nga walay nakatupong sa akong experience diri sa Pilipinas. Mas grabe itong dito sa China. Dili man good ordinaryo ang iyang gihimo nga para nako I don't know kung mao ba gyud gisapot ba siya or doon na ba siya na kontra tungod kay dili lang ang katong ubang mga sakyanan ang iyahang ginaaway kundi apil ang sakyanan nga among gisakyan ang maong taxi nga paminaw nako luoy kaayo, no. Tingali kung ang tag-iya ato makabalo nga ingadto ang gakahitabo sa iyahang taxi, tingali dili siguro maabtag ugma, maputbol gud siguro tong drivera. Ako ning gipaambit sa inyo ha mga igsoon tungod kay sa akong kasinatian o sa atong natan-aw diri sa kalibutan, kasagara gyud, no, kung maghisgot tag pag-amping sa usa ka butang, ang tag-iya sa maong butang mas grabe gayon mo amping kaysa tao nga sinuhulan. Manalitan katong akong gi-example nga maong driver, tingali kung iya pa tong sakyanan, dili tingali niya ngadtuon pagdala. Siguro do na po'y uban nga mga sinuhulan nga maayo mo amping, pero para nako igsuon ug sa ako ang namatikdan, wala pa gihapoy makatupong sa usa ka tag-iya kung siya ang moamping sa iyang kaugalingong butang. Ngano? Tingali katong maong butang iyang gihaguan, tingali dunay sentimental value sa iyaha katong maong butang. O tingali lahi ra gyud ang tag-iya moatiman tungod kay iya man gyud ning butang. Ang uban tingali nga sinuhulan miingon lang nga okay lang na, okay na na, no. Parts na di bitaw na ato Nay mga ingon ana nga mga tao, mga igsoon. Pero sa ato nga kasinatian, kung ikaw tag-iya, now i-make sure gyud nimo nga limpyo, maayo pagka-plastar o kondisyon ang maong butang og dili ma-damage. Sa laktong nga pakasulti, mas sakitan ka kung dunay dili maayo nga hitabo nga mudangat sa butang nga imong gihaguan, imong gipalangga og imuha mismo, ikaw mismo ang tag-iya. Mga igsoon sa atong kinabuhi ingon ani usab, no? Tingali dunay mga panahon nga maghuna-huna ta nga adunay mga tao nga nakaingon ka nga nahigugma nimo, nag-atiman nimo, barkada, higala, best friend baka nimo or partner sa kinabuhi nga nisalig ka, nagtuo ka nga kining tawhana mao gini mga tao nga magpabilin sa imo. Mao gini mga tao nga bisan pag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, dili mo biya nimo. Apan sa atong kasinatian, daghang mga tao nga ingon pa nila nga sa mga panahon nga gikinahanglan nimo sila, ayha pa ni mga tawhana nga dili magpakita sa imuha or dili nimo makita nga ng sitwasyon sa imong kinabuhi. My dear brothers and sisters in Christ, unsa man ang akong mensahe nganong ingon ani ang ako ang gipaambit nga pamalandong. Isa ra mga igsoon nga ang tag-iya sa butang mas muamping kaysa tao nga imong gisuhulan, kaysa dili tag-iya. Si God mo'y tag-iya nimo, mo'y tag-iya nato, mo'y tag-iya natong tanan ng maong kalibutan. And I believe tungod kay siya ang tag-iya nimo igsoon, walay makatupong sa iyang pag-atiman sa imuha, sa iyang pagpangga sa imuha, siyang paghigugma sa imuha.
ang tag-iya sa usa ka butang sakitan siya kung dunay dili maayong mudangat or mahitabo sa maong butang. Sakitan siya kung mawala ang maong butang. Sakitan siya kung maguba ang maong butang. Busa iya kining ampingan. Igsoon higala ang mga tawo nga nisaad nimo, gituohan nimo nga magpabilin nimo apan wala magpabilin. I want you to know na adunay Ginoo, dunay Dios nga tag-iya nimo, tag-iya nako, tag-iya natong tanan nga mas nipangga pa nimo labaw sa tanang mga tao nga imong gituuhan nga mipangga nimo. Mas nahigugma nimo labaw pa sa mga tao nga imong gituuhan nga nahigugma nimo. Ang Dios ania uban nimo, nipangga nimo, niatiman nimo ug nahigugma nimo. Lord, salamat kaayo sa imong pag-uban kanamo panahon sa kalisdanan ug panahon sa kakuyaw nga wala man nimo pasagdi. Salamat Lord nga imo kaming gipangga ug giatiman. Og igsoon sa imong pagtan-aw ni maong video karon, I want you to know ang Ginoo giampingan ka matag adlaw. Ang Ginoo giatiman ka matag adlaw tungod kay iyaha ka. Siya ang nagmugna nimo. Siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Ug ang tag-iya mao'y pinaka best mo atiman mo pangga sa iyang butang tungod kay para niya kining maong butang bililhon para sa iya. Maigsoon, I hope do na kay nakutlo sa atong pamalandong karon. Kung wala pa ka makasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe Brother Alex Lim o please follow or like sa akong Facebook page ang Brother Alex Lim. O kung na-bless ka ni maong video igsoon, paki-share, paki-react, paki-like, paki-share, paki-mention sa uban nimong mga higala, parente kay igsuonan nga basin sila nang inahanglan ni maong video. Hangtod sa sunod higayon, kita-kita ta igsoon sa sunod natong pamalandong. God bless you brothers and sisters in Christ.